Good morning and welcome to my catechism. I am your talk show host, Father Lucas Enoch, and together with me is my co-host, Brad Adam Anpier, the President of the Catholic Faith Defenders of the Archdiocese of Cebu. I would like to greet all our viewers today, Pit Senyor, maayong Pit Senyor. Pista, Senyor ninyong tanan, and this is a very important event in our church, not only in Cebu but the whole Philippines, because the Santo Niño is the titular of the Church of the Philippines. So our liturgy today, no, if we follow the liturgical calendar of the church, we're supposed to be in the second Sunday or in the ordinary time. But because this is a special celebration for the Church of the Philippines, our liturgy today would be focused on the Feast of Señor Santo Niño. And this is something that Brother Adam and I will be discussing today. Please stay with us. We'll have a short break. We'll be back. Thank you for staying with us. Maayong buntag sa atong mga televiewers, Brad, Adam. Maayong buntag, O, Padre. hinaot ta nga karong adlaw magbalipayon ang tanan tungod kay atong isaulog ang piyesta ni Señor Señor Santo Niño. Not only here in Cebu but the whole Philippines. And this is something that we are always waiting every year, no? Pagsaulog sa fiesta sa Batang Jesus. Amen. Now, Brad, no, kita this Pilipinas, especially here in Cebu, we are known sa kinasila nga pinulungan nga pueblo amante del Señor Santo Niño. In English, we are a people or a nation who loves so much the Señor Santo Niño. And we talk about Señor Santo Niño, we're talking about the Holy Child Jesus. Holy No? Child Jesus. We have to be very specific on that, Brad, because daghan ba ang mga kaigsuonan nato, even Catholics, no? Di wa kayo hibaw unsa kining Santo Niño, no? Ordinary Catholics, those who are not informed properly sa ilang religious background, wa gyapoy matawag nato og igong kaalam mahitungod nini debosyon ni Señor Santo Niño. Dunay pangutana, Brad, no? Ngano man kuno nga tawag man to Señor Santo Niño og Senyor? Nga bata man na siya. Sa to paduna by the junior. Nga ikaw na, Brad. Sa balaang base gid sa balaang kasulatan, Father, diha sa Isaiah chapter 9 verse 6 nga gihatag kanato ang usa ka bata, natawo kanato ang usa ka bata. Siya pagatawgon. Upat na ka titulo, Padre, ang gitawag din ni Isaias ang makagagaho siya nga bata, makagagahom nga Dios. Gani gihinganlan siya og prinsipe sa Kalinaw. Kalinaw. So Amahan. Amahan nga kuan makagagahom. Mo na nga base gyud sa balaang kasulatan kini ato ang pagtuo sa Señor Santo Niño, Padre, daan na 700 or 800 years before the birth of nativity our of our Lord Jesus Christ. Gitagna na ni Isaias base diha sa 7:14 sa Isaias nga ang Dios gyud may maghatag timaan usa ka babaeng ulay, birhen, magsabak og manganak og batang lalaki, nganlan niya kinig Emmanuel. Katuman na, Padre, way lain, no? Diha sa Mateo 1:18-23 nga si Birhen Maria nagsabak pinagi sa lalang sa Espiritu Santo ug nanganak siya, ginganlan Jesus. Siya mao ang Emmanuel, ang Dios uban kanato. Okay. Pero ang atong punto ni Brad mao nanganlong Senior Santo Niño man, no? Nga dili man na Junior. Para sa uban dili man na angay tawag og senior kay Bata. Bata man na. No? Ang sakto unta na Niño Junior. Kini, Brad, tungod lagi sa atong kanito kini ignorante ba ta, Brad? Ignorance is very dangerous ba ya, Brad, no? Little knowledge is very dangerous, no? So, magpataka lang tag sulti, Brad, without knowing the whole thing, that is very dangerous. No? Busa atong tambag sa uban nato mga kaigsuonan nga way kaalam mahitungod sa Spanish language, they should stop talking about this nonsense ngano man. So kana nagpasabot lamang their ignorance, no? Bitaw they're only exposing their own ignorance of the the term used. Term, the name used, no? Senior Santo Niño. Now, Brad, kanang senior, Brad, in Spanish is Lord. Sa to pa, ang batang Jesus is Lord because he's God. In fact, but in the Spanish Bible, no, you can find there that mingon magos English, no, the child pagatawgon og. Balaan nga bata. Kung sa in English pa, Santo Niño. Santo Niño. Holy Child sa English. Holy Child. So, Santo Niño. No. Unya, why tay problema na, Brad, Santo ang bata, balaang bata? Balaang bata. Pero ang pangutana, nganong senior man? Senior man, nga bata man. Nga bata man. Ang atong tubag ana, Brad, mao ni because in Spanish the word "senior" is "Lord." Ug Lord man, wala magpasabot og junior. So, mao na nga the Lord Jesus, the Santo Niño, is called Senior Santo Niño is because he is the Lord. A holy child who is both Lord and God. So mao ni kahulugan diha. So wala magpasabot nga dunay junior ang pagka senior sa atong Ginoong Kristo Amen. Tungod because that title Senior Santo Niño in Spanish refers to Lord. Ha? So wala ha, matulog klarohon na. Nga, ang atong Ginoong Kristo, Lord of Lords, King of Kings. Exactly. Mao na siya nga ang bata pagkatawgon og anak sa Dios og siya mamahimong hari sa kaliwat ni David. Oh, mao kana ang gisulti sa balaang sa anghel ngadto kang Maria Santissima in the Annunciation narrative of the Gospel of Luke. So mao na, Brad, na karon kay niya ta piyesta man sa Señor Santo Niño dinhi sa Cebu. So ang aton ta dinhing tambag sa atong mga kaigsunan that di lang ta magpalabi sa atong mga gibati, labi na sa atong over kaayo nga pag celebrate, no, to the point nga nawa na ta sa focus sa atong celebration. Kay ngano man para sa uban, mga kaigsuonan, no, hisgot tag fiesta, especially sa Santo Niño, lingaw-lingaw, kaon, inom, no, lakaw-lakaw, nga, suroy-suroy, oh, hubog-hubog. So nawa na ang focus sa atong celebration. Nawa na si Señor Santo Niño. No? I'm not saying nga dili sa ta mo inom, di ta mo kaon, di ta mag-celebrate, no? Part of that. Pero dili na may importante. Di na may mao, that's not the essential element of our devotion. Our devotion to Santo Niño in celebrating sa iyang kapistahan, mao nga ang pagdawat sa Batang Hesus sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, no? Kay mao man nag-ingon sa Ginoo sa ebanghelyo nga karon atong pagabasahon, the Gospel of Matthew chapter 18 verses 1 to 5, mingon siya "Unless you change and become like a little child, you cannot enter the kingdom of heaven." So we will be discussing about this topic, about this gospel, Brad. But since we are still in the introductory part of our program, so atong hinang hisgutan kining atong mga tawag nato og kalihukan connected or related to our celebration of the feast. Importante gyud na, Padre, ang kanagyong kay atol magig Domingo, Padre. So basin og kanang sa mo apil og celebration, wala ino isimba kay tuan dito naghubo-hubog, tuan dito nag unsa pa gipangbuhat dito, Padre, nakalimtan ang pagsimba nianang adlaw, no? Doon ay pangutana, Brad, ngano man nga ang pista sa Santo Niño wa may fixed date? Ang rason mao ni nga according to the liturgical calendar sa simbahan that the feast of Señor Santo Niño falls on the third Sunday of January, of the month of January. So, mahimong 15, 16, mahimong 21. Basta no? kay Domingo na, Basta Padre, third Domingo, Sunday. Third Sunday of the month of January. Mao gyud na ang gitawag nato og piyesta sa Batang Jesus. So naiban, Padre, It's a nga lugar, movable Padre. Feast, no? Naibang lugar nga Santo Niño ang ilahang kuan, pero dili sa kuan, dili anang third Sunday sa Okay, Brad. January. No. Mahimo man nga bisag asa ka magpista kag Santo Niño any time of the year. No, ay lang po panahon sa Kwaresma. Di na po na mahayon. So, mahimo man nga magpista ka bisag unsang adlaw sa tinutuig, wa may balaod simbahan na dili nimo ana. So it depends on your convenience, it depends on your tradition. Kay doon na may mga tradition gud sa matag simbahan, matag kapilya nga that particular day should be the feast of Santo Niño in their own chapel or in their own community. So wa nay balaod sa simbahan nga nagdili anang bahina, Brad. So importante nga sa atong pagsaulog, ang focus nato is the devotion sa Batang Jesus kay daghan naging mga maniresibo kay mamisa sa Santo Niño. Motor sinulog ra. So di ka ni masimba. No? Hindi ka simba. So, di sa wa sila mamista, nananaw na sa sinulog. Mao sa Cebu kay mamista, yeah, kutob mas kumbira kaon. So, usbon gyud na ang linya sa pang-isip diri nga ug mga ni sa Cebu, unahon gyud ang focus sa celebration, mao gyud ang pagsimba sa Santo Niño. In fairness po Brad, no, kasagaran sa itong mga tao, doon na pod sila kitang maturity sa ilang pagtuo. I know a lot of people will come to Cebu, no, and they will go to the Basilica of Señor Santo Niño because the masses, no, celebrated during the novena and in the fiesta proper, Brad, no, every hour of the day, and the whole place, the Basilica, the Pilgrim Center, is always overflowing with devotees. No? And Unsa may mga kasultian adri kanang naang na may mga unsa na silang mga tawhana nga ila maging ipang kuan nga ang kana kuno Santo Niño mo sayaw niya mo kuan? Ah, kana, Brad, Lihok-lihok pa rin. Kana, Brad, kana ingon nila na so-called miracle kana di kita mo will not approve on that because real miracle, Brad, is not about, no, about the image nga papasayawon nimo, no? The real miracle nga mahitabo sa tong kinabuhi, Brad, is kita mismo sa tong kinabuhi makasinati sa gahom sa Ginoo. Amen. No, for God to work miracle is not, ha, dili para ng paagihan nga pasayawon nato sa that. No, that's not, no, that is not mo 90, I would say 100%, this so-called dancing Santo Niño is not the real is not real miracle. No? The real miracle would be that we would experience the power of God in our life, that this devotion of Santo Niño would transform us to become like Jesus. Amen. That's the real miracle. No? And we'll be back after this short break. Please stay with us. Thank you for staying with us, Brad Adam. Atong basahon ang atong ebanghelyo karong adlaw. Actually, Brad, dunay duha ka readings karon, no? The reading proper for the second Sunday of the ordinary time and also our reading is on the feast of Señor Santo Niño. So, we'll be focusing on the feast. Reading proper for the feast, okay, which is according to Matthew chapter 18 verses 1 to 5, verse 10 and verses 12 to 14. So, usa ni ka ebanghelyo nga atong pagbasahon, Brad, we quote from the same Gospel of Matthew but different verses they join together to form one cohesive reading. Okay. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. At that time, the disciples came to Jesus and asked him, "Who is the greatest in the kingdom of heaven?" Then Jesus called a little child, set the child in the midst of the disciples, and said, "I assure you that unless you change and become like little children, you cannot enter the kingdom of heaven. Whoever becomes humble like this child is the greatest in the kingdom of heaven. And whoever receives such a child in my name receives me. See that you do not despise any of these little ones, for I tell you, their angels in heaven continually see the face of my heavenly Father. What do you think of this? If someone has 100 sheep and one of them strays, won't he leave the 99 on the hillside and go to look for the stray one? And I tell you, when he finally finds it, he is more pleased about it than about 99 that did not go astray. It is the same with you. It is the same with your Father in heaven. Your Father in heaven doesn't want even one of these little ones to perish." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Okay, Brad, mao ni ang atong pamalandungon karon. So, about what we just read. Now, first, it says, the disciples came to Jesus and asked him, "What is the greatest in the kingdom of heaven?" So, kini Brad, kadaghan na gini masuwat diha sa Ebanghelyo, his disciples were always asking and arguing kinsa gyud nila ang dako sa kingharian sa langit. Now, because they could not agree among themselves and they did not satisfy sa ilang kaugalingon, they brought this issue, this question to the Lord. "Lord, on kinsa ba gyud ang labing dako sa kingharian sa langit?" Now, Brad, Before we continue about this topic, no, atong hinumduman nga when the disciples talk about the kingdom of heaven, they are not talking about the heavenly kingdom, the spiritual kingdom of God. They were talking about the earthly kingdom, the political kingdom. Because at that moment, when the disciples still was with Jesus, wala pa sila enough knowledge about the kingdom. So they were thinking about earthly kingdom just as any other kingdom in this world. So sa to pa, ang ilang panglantaw, Brad, is very, very physical, very worldly. No? They were being moved by their desire for power, for political position. Because in the first place, wa pa sila kahibaw unsang matanga pagkahari si Jesus. No, they knew that Jesus was the king of the Jews. No, they knew that Jesus came to the world in order to establish the kingdom of God. Wa pa sila kasabot niya na unsa gining meaning sa gingharian sa langit ug unsang matanga sa gingharian kay pagkatukoron sa Ginoo. So ang ilang expectation mao ang Ginoo magtukod og iyang kaugalingon sa kalibutan and they, his disciples, would be appointed as his ministers, as cabinet, Mga cabinet ministers. The moment nga ngadtong Ginoo mulingkod na sa iyang trono as a king. So mao na ang paglantaw sa mga tinun-an sa atong Ginoo. First of all, wa pa sila kasabot unsay meaning sa ilang pagka-disciples ng Ginoo. Wa pa nila masabti unsa ang kahulugan nga gingharian nga gitukod sa Ginoo. Ug wa pa nila sila mahibaw-i what kind of a king that Jesus would be the moment his kingdom nga iyang pagkatukuron dis kalibutan moabot na. Kato din inahan ni Santiago og ni kuan, Padre, nga nangayo ni sa Ginoo nga iyang duha ka anak palingkuron ito siyang Sa Ebanghelyo ni San Lucas na, Brad, the account of Luke's Gospel is not the disciples mo may request nga, "Promise us that the moment you sit on your kingdom, na kaming duha will be palingkuron nimo sa imong tuo ug sa imong wala." Mingon to Ginoo, "Wa mo kasabot yung gisulti. No, maka inom ba kamo sa kupa nga akong pagaimnan?" No, etc. etc. Mao na nga karon, Brad, because we focus on our reflections sa atong ebanghelyo karon. Mao na atong tukyo sa ano? Kining who would be the greatest in the kingdom of heaven? Mao na ang pangutana sa mga tinunan. So at the back of their mind, they were expecting that Jesus would tell them, "Kamo mao ang mga dagko ngunya sa gingharian nga akong pagatukuron." But no. To their own surprise, Brad, lahi ang tubag sa Ginoo. Lahi ang iyang reaction. Mingon tong Ginoo, "Nangutana mo kung unsay dako sa gingharian sa langit?" According to our account sa gospel karon, Jesus called a little child. No? Pikuha ang atong Ginoo usa ka gamayng bata, gipatindog sa ilang atubangan ug mingon siya, "I assure you that unless you change and become like little children, you cannot enter the kingdom of heaven." Mao ni tubag sa Ginoo. So, you want to be great? You want to be the greatest in the kingdom of heaven? Be like this little child. Unsa may So nagay nagpaluyo ana, Padre, sa iyang pagingon. May ikaw, Brad, now before I continue with my own reflection based on the reaction of our Lord, putting a little child as a perfect model of who would be the greatest in the kingdom of heaven. I think sa kuan gyud kanang atong yung pagdawat sa Ginoo nga sama sa bata nga we are so very dependent for our Lord kay ug dagko gud ta diri nya natay kuan sa atong hunahuna, murag dili kay nato acceptable ang tanan, no, nga gipakita sa Ginoo. Pero if we are going to be like a child, kuan gyud na ay dependent kita sama sa bata nga dependent ngadto sa mga ginikanan. Okay, Brad. What is in the child, Brad? Gigamit ng Ginoo nga mamahimong modelo sa pagka maayong tao deserving to be called great in the kingdom of heaven. Lahi sa expectations kalibutan, Brad. Kay ang mga tao sa kalibutan, no? Ang ato expectation nga for us to Aron kita ilho nga dako sikat nining kalibutana, we need to have power. We need to have money. We need to have a lot of followers. Fame, honor, etc. etc. Amo na kalibutanon diri. Mao na kalibutanon, standard of the world. Pero lahi ang standards Ginoo, Brad. Lahi. Ah, ang standard sa Ginoo mo kini, be like a little child. What is in a child that we have to imitate? So, a typical child, Brad, no? So, in my own reflection, Brad, based on my reading of some commentaries of our gospel, mao ni, Brad. Now, what is in the child that we have to imitate? Number one, the dependence of the child on the persons who love them or love him. Second, the innocence of the child. Third, the humility of the child. So, hisgot ang innocence. But ang bata, Brad, a typical child nga matawo ning kalibutana, of course, wa gyud na sa isa, except sa gitawag nato original sin. But talking about personal sin, Wala. Na, ang bata wala niya na, no? They are not capable of doing what you call personal sin or actual sin, no? So, labi pa kung ang bata mabunyagan, so the child is already a child of God and his soul is already purified by the grace of the sacrament. Kanang bata, Brad, no, is very holy, no? And he doesn't know what is evil. There is no malice in everything nga iyang musulod siya hunahuna. There is always no malice in everything nga iyang pakalitokon siyang mga ngabil. There is no malice in everything nga iyang pagabuhaton ning kalibutana. Ngano man, no, nagbaton siya ng gitawag og holy innocence of a typical child. Now, kita, Brad, kung magkadako na ta, Brad, mawa naman atong holy innocence. Ngano man, tungod kay mao lagi kana, we lost our innocence of our youth the moment, no, we grow old because we will be contaminated by the influence of the evil Influence. Of the evils of this world. We lost our childlike innocence. And we will be back after this short break, no? I would like to encourage our viewers to please stay with us. Okay. Thank you for staying with us. Brother Adam, ato nang padayonon ang atong reflection, no? So, as I have said, Brad, no, what is in a child that we have to imitate so that we will be considered as great in the kingdom of heaven? So, I begin by seeing the innocence of the child that we must maintain in our life. And that is very impossible, Brad, because we are living in this world full of, I would say, evil, bad influence. Mao na nga, as we grow old, Brad, we lost our innocence. But as much as possible, with the grace of God, atong i-maintain ang atong gitawag og holy innocence. The second point here, Brad, is about the dependence sa bata, no? Ang bata is totally dependent on those who take good care of them. Without their parents and those people nga nagkuha nila, nag-atiman nila, they would not survive in this world. The same thing that when we live in this world, Brad, no, we must also be dependent on God in everything, on everything. So we should not trust on ourselves totally. Our trust must be always in the Lord. Ngano man kay kang Ginoo matud pa, "Without me you can do nothing." So mao na nga while we have to trust ourselves, no, but ultimately kay kinahanglan man sad ta nga mosalis tong kaugalingon, Brad. Kay kung wa tay pagsalis tong kaugalingon, wa sabtay pagtubo sa atong kinabuhi, no? But ultimately, ang atong trust is not so much on our own self, on our capacity, but ultimately on the grace and the power of God. Amen. Now, another, the humility of the child, Brad. Brad, the child, no, doesn't know how to, kuan ba, dili magdumot. Di ba? Bisa mag-away sa di. Away, di ko man na, mag-away. Kuan na gihapon. Di ko mag-away, Amigo. Amigo lang gihapon. So, they don't know how to nurture kanang gitawag o harbor og kasuko, Kayugot. no? Kayugot. Og pagdumot na mag-away na sila taon-taon. Wala na Amigo na sab. Pero kitang dako na, Brad, Away na. ay nag-away na to. It takes hangtod sa hangturan ng atong pagdumot, no? Mingon pag makita tayo sa impierno. Oh, mao na. No, that is the kind of attitude nga kita na mutubo niya wa na ta niana gitawag og humility of the child. Amen. The dependence of the child. So mao na nga, Brad, mingon tong Ginoo, unless you change. Kay pangutana, Brad, no, who is the greatest? Mingon tong Ginoo, forget about who is the greatest. What is important is that you have to enter the kingdom. So maglisod ba nga ta pagsugot unsa na ang paghimong great sa gingharian sa langit, no? So our purpose here, Brad, is not so much about who would be the greatest. What is important is that we try our best to enter into the kingdom of God, no? Kay ang pagpili kinsay labaw dito sa gingharian sa langit, iyan ang sa Ginoo, Brad. Yan ang Ginoo di. Ang importante nga kita makasulod. Lagi. Mao na itong paningkamutan di. Og aron kita makasulod, nga kinahanglan we have to follow the tambag sa tong Ginoo. The suggestion sa tong Ginoo. Be like a little child. Amen. Okay. Yung padayon pag itong Ginoo, Brad, whoever becomes humble like this child is the greatest in the kingdom of heaven. And whoever receives such a child in my name receives me. So this is something that we have to reflect always, Brad, no? That if we want to be great in the eyes of the world and in the eyes of God, Brad, we have to be humble all the time. Amen. Because humility is the queen of all virtues. A person who is humble is always pleasing to God and also pleasing to people. Amen. Di ba ba, kung sa katawong humble, di na kayo na siya tawanan. Bitaw. No, and he is always a person who is humble is always a good person. And ultimately, it would lead him to holiness e kinabuhi. Ang opposite na di, hambog. Mao na. Brad, the devil doesn't know what is being humble. Because the devil is always proud. No. So mao na nga, Brad, I have this experience very, very, bago pa lang. I know of a person in his youth who was very, very, very poor. No? Very poor, as in poor gyud, Brad. Unya karon, Brad, maayo na kayong kahimtang. Maayo na kayong kahimtang. God blessed him with dato na so much material blessings, not only material blessings but also a lot of blessings, not just material. Nahimo na siyang usa ka leader sa atong community. Dako na siyang na-achieve ning kalibutan. Yeah. One time I talked to him because I know him from the very start. I know nga unsa giyang struggle when he was still young because he was my student in the seminary. Kung ako siyang giingnan, "Dato naman nimo, you're super rich. Unsa may imong gibuhat? Why? How did you achieve all these things? What did you do?" Ang iyang gitamba, ang iyang gisulti nako, Brad, matod-matod pa niya. Kuno galing naang ko din ako, "Padre, usa ka kasulti. Unsa mangutana man ka kung siya kung gibuhat. Ang ako naggihimo is that I follow the path of humility." Amen. So, but that was he said. So, a person who is humble So will humble always pa be blessed by the Lord. And that would be the gauge of his greatness sa iyang pagkatao here in this world and in the world to come. Amen. Ikaw, Brad. Ang kanang pagka kuan gyud eh, no? Ang humility kato imong gihisgutan nga mao'y pinakadako gyud kay sa pagtulunan sa ato simbahan, Father, there is no such thing as human being, no, makasud sa gingharian sa langit without this virtue of humility. Kay lagi ang sala, unang ang sala gyud, no, primary reason sa anghel nga natagak because of his pride. Gusto niya mulabaw pa sa Ginoo. So ingon na ang kalidad sa tao nga mulabaw siya sa Ginoo, Father, mao na nga mahagbong ni noon dili makaangadto sa gingharian sa langit. Okay. So, mao sa ni Brad, no, nga speaking about humility, mao man gini ang main focus atong reflection sa atong ebanghelyo in connection sa atong pagsauna sa fiesta ni Señor Santo Niño. No, ultimately, because we are celebrating on the mystery of the childhood of our Lord. So Jesus, who is God, is preeminently bigger than the whole of created world because he's the creator of everything. But why is it that he remained humble even to the point of becoming like a child. Or not like but a child himself. Himself as a child. No, nagingon in the letter of Paul, I think in the letter of Paul to the Colossians, no, though he was in the form of God, he did not keep equality with God something to be grasped at. He emptied himself, no, and took the form of a slave and was obedient to the Father even to the point of dying on the cross. Amen. So, pag-ingon sa Ginoo, Brad, unless you change, na, and become like this little child, he was referring also not only the child, nga iyang ipakita sa mga tinunan, but himself, a child when he was born into this world. Nga wa siya magpa sigarbo sa iyang Sa pagka iyang iyang kaugalingon. Wa kay siya matawo, Brad, sa usa ka luho kadapit. Wa gyud siya ningon, "Ayaw pagbinuan ako, eh, Diyos na ba ko?" Wa he followed always the path of humility Amen. Even if he was God. So mao na, Brad. So mao sa itong tambag na to sa itong mga kaigsuonan, Brad, nga nilagot-tagod ha magpasigarbo kay wa kitay angay. Bitaw. No, atubangan sa Ginoo, mao gani ako isulti, Brad. We were created by God, no, from a dust, and from dust we shall return. So when we are tempted to be proud, no, and to exalt ourselves, remember that you are only dust. Miingon na tingali, Padre, kadto tingali nahitabo sa kadto, di ba, kada human ang Ginoo mo ayo sa masakiton, moingon siya nga ayaw sulti, ayaw pag kuan didto, ayaw pag panulgilon didto. Tingali because of kuan, Padre, no, nga naay daghan mo duol na niya, mahimo na nung kuan, mahimo na nung controversial. So like for example, diya sa Wednesday ang ebanghelyo naghisgot nga sa pag-ayo sa katong sanglahon. Nga wa iyang giingnan nga ayaw panugilon sa kinsa. Kada gitawag ng messianic, gitawag na nato, Brad, in the biblical language of messianic secret. Why did Jesus, no, in every miracle nga iyang paghimuon, and those recipients of his miracle, he would always give this instruction, "Do not tell this to anyone." Ayaw kini ipanugilon. Ngano man? Ang rason, Brad, no, that was not yet his time nga siya magpaila nga siya mao na gyud ang Mesiyas kalibutan. And that was also what we call very dangerous because people, no, the moment nga mahibaw-an sa mga otoridad, labi na mga Roman authorities, nga nagbuhat siya milagro niya, mao na gyud siya ang Mesiyas kalibutan, mao na gyud siya ang hari nga dugay nang gipaabot, no. Not only would the Jewish authority like Herod and the Roman authority would come and arrest him because being a king, no, of the Jews is a subversive title. So that's why he enjoined his people not to reveal that. Amen. Although he did not deny the fact that he is the king. In fact, he's more than a king. He is the son of God. So, in other words, it was yet premature for those people to tell the whole world that he is the long-awaited Messiah, the King of Kings, King and Lords of Lords. The right time for Jesus to reveal his kingship, Brad, no, is when he would die on the cross and eventually rise again. Amen. His death and resurrection is the final and definitive manifestation of he being the king. Amen. Not on the manner of the kingship of this world, but on the manner of himself, who came not to be served, but to serve and give his life as a ransom for many. That is the way Jesus lived as a king. Amen. And naubot naman ang atong panahon, Brad. Na, tapos na kining atong programa, ang ato lamang pagampo na malinaw ng atong kasaulogan, ug tagaan kita sa Ginoo og maayong panahon karong adlaw and the rest of the week so that we can celebrate the fiesta without any hassle, Amen. No? And we can continue doing our daily activities, no? In doing our daily chores, in serving the Lord and His people. Amen. The Lord be with you. And with your May spirit. Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you, and God bless. Pit Señor, Father. Pet Señor.